Mga kaigalaan, nini karong higayona, ani ang nasab kini ang programa nga inyong mabati dinhi sa Radio Bandera 107.3 dinhi sa inyong pagsunod nining maong programa sa Radio FM. Among gipanghinaot nga nining tunguran nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalingugan ng kamatuoran nga makapaghatod kanato sa kalwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. O kini mao ang among mga pagpamatuod. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang mga ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan o mag-igsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo, katambayayong nining higayon na karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga na kaninyo. Ug nining higayon na ikauban pa natong sa pagkaministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga mahal nga tigpaminaw. Kini usab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos. Moy usa nga inyong makauban ini karong tungura. Og diadto gustong magpadangat sa mga pangutana nining among tulumanon karon dinhi mabati sa Radyo Bandera 107.3 News FM sa Villanueva, Misamis Oriental. I-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O kumusta sa tanan nga nagsunod, labi na sa nagapatalingog, online kita sa internet, sa YouTube, sa Facebook, o sa tanan nga maabot nining pagsibya may pagpatalingog kaninyo. Garon sa pagisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Sa dili pa kita mahisgot sa atong pagtuon, Brad Ronnie, mayong atong isugilon, Brad Ronnie, ang mga programa nato sa Radio, Brad Ronnie. Okay, kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mga kaigsunan, mabati ninyo nining mga musunod nga sibiyahan. Sa Dipolog City, doon nakitay programa sa DXDR RMN. Matag adlaw Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Mabati usab ninyo kining among tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental, matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O usab mabati kining atong programa didto sa DX EG Radio Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur. Duha kaugna kita mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Og masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og sa mabati kini atong tulumanon dinhi sa sibiyahan sa DXKO Cagayan de Oro City sa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kautuhon. Busa sa tanan nga nagalingog, sundin ninyo kami. Og usab do na po di ay tay programa mga kaigsunan dito sa Pagadian City. Sa RMN DXPR Pagadian City, matag adlaw Domingo, alauna ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O gingon man dito sa Cebu City, mga kaigsunan, doon na puntay programa dito sa DYLA, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Busa, tanan nga mga nagasunod, pili lang kamo o asa man dapit nga lugar kamo na destino o mabati ninyo o makuha sa inyong dial sa inyong radyo. Ana diha ang mga pagwalid sa pagtulunan sa PBC sa programang naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O sa nining paagiha, Brad Makarayo, Brad Ronnie, ato sa nga gihatag ang mga pagpanimbayan no, sa mga nagtabang pud sa atong
programa dinhi aron mapahigayon sama kang Jacinto Daguplo ug kang Julito Onabia, Robert Consad, Marvin Lintapa, Dimok Onabia, Noel Feliciano, Titing Amistoso, Anabel Sapulno, Jesus Sigungan, Anghela Bisen, Pilar Panya, Constancia Caloyo, Fredo de Leon, ug Diosdado Onabia, ug ang uban ato kining paisgutan sa sunod natong mga pagtuon. Og nini karong higayuna ang atong pag-isgutan garon para sa ikapagpamati sa mga nagpamati kanato sa tulumanon mga langitong lamdag sa kini sa pagtulod ng PBCM. Ang ato karong pag-isgutan may tungod sa tulo ka dagkong panahon. Kay ang mga katawhan ang pagtuo nila nga sa plano sa Dios walay tulo ka panahon. Kay kini nga tulo ka panahon ang masayod nini katurapong naa sa kamaturan. Kay ang unang panahon mauman kana ang sa panahon sa amahan nga mao si Jehova nga sa laing pagkatawag Yahweh. Ikaduhang hugna nga panahon maong atong Ginoong Hesukristo. Ug ang ikatulong panahon mao ang sa Espiritu Santo kay sa pagtuo nila nga gidala na nila sa pagtuo ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo kay namalagis Mateo 28:19 ug sa pangurus usab sa Iglesia Katolika Romana sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu nga samantala ang Biblia sa matag panahon adunay hugna nga mga katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios himuon niya o tawgon niya isip ingon nga asawa. Diha sa mahimong asawa sila, ang Dios naman ang ilang bana. At tungunahon Brad Makaray sa unang hugna nga panahon, kaysa ba ang katawhan sa Dios sa dili pa milutaw ang atong Ginoong Jesucristo sa pagpanig sa kalibutan? Ang Israel tungod kay mao man na ang katawhan nga gitukod sa Dios sa unang kapanahonan diris nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutan kanila aron sila makapuyo silang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Kining Israel mo ning gingog katawhan sa Dios og si Jehova mismo mo ay nagtukod niini nga mahimong iyang katawhan sa bersikulo 24 ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Busa ang katawhan sa Dios sa unang kapanahonan nagitukod mao ang Israel sa atong nabasa sa Biblia. Matinaw nga Israel ang tawag sa katawhan sa Dios ug ang Dios nga nagtukod mao si Jehova dili naman ang atong Ginoong Jesucristo. Og kining Israel nga mao ang katawhan sa Dios nga si Jehova ang nagtukod nini Brad Ronnie. Kini ba opisyal ba ang pangalan ang Israel sa pagkangalan diya sa pagkakatawhan sa Dios niining unang hugna sa panahon? Oo, Reverend, official gyud nga ngalan kana nga gihatag sa Dios nga si Jehova sa iyang katawhan nga Israel nga maoy iyang gitukod. Prueba niya na mga kaigsunan akong basahon dinhi sa sulat sa Unang Hari, Kapitulo 18, versikulo 31, ang atong mabasa sa balaang kasulatan ingon niini, og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa, Reverend, kining katawhan nga gitukod sa Ginoong Jehova, gitagaan gyud niya sa opisyal nga ngalan nga Israel. Diin ba kuha ang pangalan Brad Makaray sa katawhan sa Dios nga siyubang nagtukod siyang Dios nila nga kanang pangalan nga Israel nga mo'y gitawag sa katawhan niya? Gikuha ka na gikan sa ngalang Jacob diris nakasulat sa Genesis 35:10 ug miingon ang Dios kaniya ang imong ngalan si Jacob. Dili na paghinganlan ang imong ngalan nga si Jacob kundi si Israel mao ang imong ngalan ug siya gihinganlan siya ngalan nga Israel. Busa kanang Israel gikuha kana sa ngalan nga Jacob sa atong nabasa sa Biblia. Karon, nining higayon na mga mahal nga tigsunod nining maong radio station FM, atong makita nga ang Israel mao man ang katawhan sa Dios, opisyal nga pangalan kana, mao na ang ngalan sa unang hugna sa panahon.
si Hiuba ang nagtukod niya na. Pero sa nidangat ang pag-ila sa katawhan sa Israel, medyo sila o nahasalaag sila kay imbis ang Dios ang ilang alagaran, nangita sila glain nga mga gitawag og pag-alagad. Og ang Dios tungod sa pagpakita nila nga lain na ang ilang gialagaran, gitratar sila sa Dios ingon nga asawa nga nagluib sa bana. Hay nang priba niya na bradron sumala sa Biblia. Dinhi Reverend basahon kong priba sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 9 atong ikama sa pagbasa sa bersikulo 20 mga kaigsunan inyong patalingugan. Og nakita ko sa diha nga ang tanang mga hinungdan nga ang masalaypon nga Israel nakapanapaw, akong gisalikway siya o gihatagan ko siya og usa ka sulat sa kabulagan. Ugaling ang iyang igsuong Huda nga maluibon wala mahadlok, apan miadto usab og nagpakighilawas. Og nahitabo tungod sa pagkagaan sa iyang pakighilawas nga ang yuta nahugawan og siya nanapaw sa mga bato ug uban sa mga tuod sa kahoy. Muposkog kadiyot nining pagbasa ko mga kaigsunan, naggisgot sa atong gibasa nga adunay giingon dinhi nga nakita ang tanang mga hinungdan nga nga ang masalaypon nga Israel mao ning katawan sa Dios ang Israel nakapanapaw. Unya gisalikway siya og gihatagan siya usa ka sulat sa kabulagan kay nakapanapaw man kining Israel. Ugaling ang iyang igsuong Huda nagmaluibon usab og wala mahadlok og miadto usab og nagpakighilawas. Nahitabo sa pagkagaan sa pagpakighilawas matud pa dinhi sa pagbayag sa Biblia, ang yuta daw nahugawan og siya nanapaw sa mga bato. Dito daw nanapaw ang Israel sa bato uban sa mga tuod sa kahoy. Dayon sa pagpadayon sa pagbasa nato mga kaigsunan sa bersikulo 20 sa kapitulo 3 sa Jeremias, ingon niini ang atong matagad. Sa pagkatinuod ingon nga ang usa ka maluibon nga asawa mubiya sa iyang bana, mauman kamo nagaluib kanako o balay sa Israel nagaingon si Hiuba. Busa, nakita nato nga ang Dios di ay sa dihang nanapaw ang iyang mga katawhan nga giingon nga nagpakighilawas nanapaw sa mga bato uban sa mga tuod sa kahoy, giingon sa Dios nga sama nga ang asawa nagluib sa bana, mo man usab ang balay sa Israel. Din ba sila di ay nakapagpanapaw sa mga gitawag og bato o sa mga gitawag og tuod sa kahoy brad makarayo, diing dapita sila nakapagpanapaw? Dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 5 ikama nato sa bersikulo 8. Kay ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man, kay ang usa nagputol og kahoy sa lasang, og ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may wasay. Mao ni hinungdan nganong nakapanapaw ang katawhang Israel, nagitratar niya ingon asawa sa diha nga nagluib, naghatag siyag sulat kabulagan, legal separation ba? Gihatag sa Dios ngadto sa katawhang Israel, kay nakapanapaw naman adto sila nakapanapaw to mga binuhat nga mga kahoy, giputol gikas lasang, gibuhat sa mamumuo nga ginamit ang wasay. Ilang gidayan-dayanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang, aron kini dili makalihok. Sila sama sa kahoy nga palma, kay binuhat ragod gikas kahoy sa buhat nga linalik og dili mosulti. Sila kinahanglan nga pagapasanon kay dili man makalakaw, ayaw kahadlo kanila kay sila dili makabuhat og dautan, ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Sa bersikulo 8 apan sila sa tingob mananapon og buang-buang. Ang ilang pagtulunan, o dito na dito nakapanapaw ang mga katawang Israel ni sa mga Dios-Dios, nanto dis pagtulunan sa mga Dios-Dios, na kanang pagtulunan nagiingon usa lamang katuod sa kahoy. Pag magisgot Biblia di ay nga nakapagpanapaw sila, mo na nga giatagan sila sa Dios og kabulagan sa mga ang asawa nagluib sa bana, mo masab ang iyang katawhan, katud ang tuod sa mga kahoy nga gipasabot, naghimo di silang mga linilok nga larawan. Sa atong nabasa sa Biblia, nagputol og kahoy, sa lasang, ginamit ang mga kamot sa mga mamumuo daw nga may wasay. Paghuman, gihimo, gihitsuraan og tao, gikulit, og matod pa sa Biblia, dili makalakaw. Busa, kay dili man makalakaw, gikinahanglan daw nga pasaanon.
Dito gitrato sa Dios ang iyang mga katawhan nga nakapagpanapaw dito sa mga tuod sa kahoy ug bato. Kay kinsa ba di unta ang dapat nga bato ang ilalang alagaron nga dili lain na nga bato, Brad Ronnie, para dili sila akseptahon sa Dios nga nakapagpanapaw sama sa asawa nga nangita og laing bana, mausab kana ang nahitabo sa ikatawhan nga Israel busa nagkapagpanapaw sila. Ang bato nga ila gayud unta nga alagaron riberin ni atong katawhang Israel, walay lain unta gayud mao si Jehova. Kay gani ang katawhan ni Israel sa pagmantala nila niini sa ngalan ni Jehova, kalakip na ang titulo ni Jehova nga bato. Sa ato pagitawag pud si Jehova nga bato. Busa kinanglan nga dito lamang sila nga sa bato nga si Jehova, dili dito sa lain nga mga bato nga dili na si Jehova. Oo, kay kung lain na nga bato gitawag man kana og nakapanapaw na. Kay tratar man sa Dios nga si Jehova nga iyang katawhan ingon nga iyang asawa. Basahon kong priba nga si Ginoong Jehova gitawag og bato o gimantala, lakip kini sa pagmantala sa katawhang Israel dinhi sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 inyong patalingugan mga kaigsunan. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya, si Jehova nga bato, matarong ug matulid. Mo nang ilang giwali dapat o mao ang ilang iwali dapat sa mga katawhang Israel. Sa atong nabasa nga si Jehova lamang mao ang bato, dili na sila moadto pa og lain pang mga bato para dili sila akseptahon nga nakapagpanapaw. Kay sa Isaias 44:8 nagingon ang Dios mismo, si Jehova, ayaw kamo kadlok ni malisang kamo. Wala ba nako ikapayag kanimo sa karaan o ipakita kini o kamo maong akong mga saksi? Aduna bay usa ka Dios kanako? Oo, walay laing bato. Ako wala makailag usa. Walay lain di ay. Dapat nga ilhon nga bato si Jehova lamang diya sa katawhan sa Israel. Pero nangadto sila sa mga linilok nga larawan nga giingon sa Dios nga dito sila nag-alagad sa mga tuod sa kahoy mo termino nga gigamit. Unya nangita sila lain nga mga bato, busa gingon sa Dios nga sila nakapagpanapaw. Pero ang kahulugan naman nganong nakapanapaw sila, unsay kahulugan niya ng pagpakighilawas nila, busa sila gitawag nakapanapaw. Brad Makaray, sumala sa Biblia. Nagpasabot kada nga mingbulag ang katawhan nga Israel gikan sa atong Ginoong Jehova. Mao na ang kahulugan sa pagpakigilawas. Diri sa nakasulat sa Salmo kapitulo 73 bersikulo 27, kaya niya karon sila na nagpahalayo gikan kanako ng mga hanaw, imong gilaglag silang tanan nga na nagpakighilawas nga mingbulag gikan kanimo busa katudeng pagpakighilawas sa katawhang Israel. Nga nangita sila laing bato. Nga, nga dili naman si Jehova o mga tuod sa kahoy nga larawan. Mga tuod sa kahoy nga mga larawan sa atong nabasa sa Biblia, nagpasabot nga mingbulag sila sa atong Ginoong Jehova. Mabitaw nga si Jehova nabasa kaganiha nga naghatag siya legal separation. Kay mingbulag man ang iyang asawa nga Israel nga nag-alagad sila ngadto sa lain nga mga Dios sa mga larawan o sa mga bato, mga tuod sa kahoy. Karon ang atong susiho naman nga ang unang hugna nga panon ang iyang tatawhan ni Jehova, siya ang nagtukod, dili si Jesucristo, dili pod ang Espiritu Santo. Nakita nato nga Israel di ay niining bahina may mabasa ba kita nga klarong gipayag sa Biblia, Brad Ronnie, nga gitrato gyud sa Dios nga ang iyang mga katawan gihimo niya ingon nga asawa og siya naman milugar nga ilang bana. Aduna kitay mabasa litra por litra riberin nga ang katawhan sa Dios sa panahon ni Jehova yang gitratar nga iyang asawa og si Jehova nga maoy nagtukod nining Israel, giisip niyang iyang asawa mo mulugar gyud nga siya mao ang bana. Dinhi sa Jeremias kapitulo 31, mga kaigsunan, basahon ko bersikulo 31 ngadto sa 32. Inyong paminawan. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas
bisan ako mao ang ilang bana, matod pa sa Dios nga si Jehova, nagaingon si Jehova. Busa matinaw nga pag mag-ingon ang Dios nga si Jehova, ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana, but lamang ipalutaw nga ang iyang katawan gitrato ingon nga asawa sumala sa Biblia. Busa ang katawan sa Dios ang imantala mao gid ang bana. Ang katawan sa Dios mao ang Israel, ang bana nila nga si Jehova mo'y imantala dili kadtong dili nila bana. Nakaron ang pangutana kay mao mani ang sa unang hugna nga panon isip ilhanan sa katawhan sa Dios. Pero nining atong panahon karon Brad Makarayo, ang ilhanan ba sa katawhan sa Dios kung ingnon ta sa sambingay nga iyang asawa? Ang ilhanan ba sa mga katawhan sa Dios ingon nga asawa? Magwali sila bana nga mao si Jehova? Mao ba ilhanan sa pagkakatawan sa Dios nga magwali og bana nga mao si Jehova? Dili ilhanan, mao bitaw dili ikasakit karon pod sa tanan nga nagamantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova kay mao magini resulta bisag unsaon. Mao gini resulta nga tugon nga gibuhat sa atong Ginoong Jehova. Ang puntong gikuha ginas bersikulo 32 gitratar ingon nga asawa nagsugod pagbasa ang kauban ministro sa bersikulo 31 sa 31 dunay bag-ong tugon nga gibuhat ang atong Ginoong Jehova uban sa balay sa Israel. Mao man tong katawhan niya. Ang resulta sa bag-ong tugon nga gibuhat niya mao na ni dili na ilahanan nga nining atong kapanahonan nang iwali mao na ang atong Ginoong Jehova tuig atong Ginoong Jehova ang tugon nga gibuhat niya nas 33 ug 34 sa kapitulo 31. Oo, kay gibasa ganiya bersikulo 31 ug 32 man. Mao lang gyapon nga kapitulo 31. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa tapos ni adtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko giingon ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diya sa ilang kasing-kasing kini isulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Og sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa kataw, sing kataw, tagsatag sa kataw, sing ison sa pag-ingol. Mao ning tugon niya sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Nganuman kay silang tanan na nagpakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayon hinumduman ko ang ilang sala. Nganong giingon kay silang tanan na nagpakailan na kanako gimantala na sa katawhang Israel. Ang ngalan nga Jehova kalakip ang iyang titulo nga bato lamang gibuhatag utlanan sa atong Ginoong Jehova duluna boundary ang boundary nga nakaulang mao ang tugon niya dili na imantala o itudlo ang iyang ngalan. Busa kung doon na may magmantala di ay sa ngalan ni Jehova nga moingon sila nga sila ang matod nga katawhan sa Dios sa atong nabasa dili na kay di naman itudlo ang ngalan nga Jehova nga sa panahong Israel mao na ang bana sa katawhan sa Dios nga Israel ug ang Israel ingon nga iyang asawa. Karon, nining hugna kay gi-cut off naman Brad Ronnie. Kinsa naman ang kapuli sunod kang Jehova kung dili naman si Jehova pa ang dadon isip magpaila sila nga katawhan sa Dios. Adunay kapuli Reverend og mismo ang Dios nga si Jehova mo'y nagpahayag niini nga ang kapuli nga iyang ipahimutang bato gyapon pero gihatag ang kalainan ngadto kang Jehova kay si Jehova gitawag na magbato unya ang iyang gipahimutang nga puli kaniya tawag kini siya bato sa pamagang. Busa usa kini ka tagna pero naman ang tagna wala ibutang ang ngalan kun kinsa kining bato sa pamagang. Kay dili man abilidad sa Biblia Reverend nga kung magtagna ibutang ang ngalan sa katumanan. Basahon ko din ni sa nakasulat mga kaigsunan sa Isaiah sa iyang kapitulo 28 bersikulo 16. Inyong patalingugan. Mao kini ang giingon ni Jehova aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato. Ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong motuo dili magadali. Sa tagna Reverend nga atong gibasa si Jehova nagapahimutang o gibutang didto sa Sion ang usa ka patukuranan nga bato, sinulayan nga bato, bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on. Unya gipasupot nining maong tagnaa nga katong bato sa pamag-ang nga iyang gipahimutang giingon dayon nga kadtong motuo dili magadali. Karon ang atong susihon mga nagsunod diining maong radio station FM Bandera no? 107.3
o matag alas 8 kini nga ilang mabati ngadto sa alas 9 sa adlawng Domingo. Kining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ang atong susiyon karon kung kinsa ba ang gitawag og bato sa pamag-ang nga katumanan nga puli. Ang atong Ginoong Jesucristo mao ang nagapahayag dinhi sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 nagingon. Si Jesus mingon kanila, wala ba gyud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayon. Gihisgutan sa atong Ginoong Jesucristo nga katong gipadala sa Sion nga bato sa pamag-ang nga ang nagpadala si Hiuba nga bato. Gihisgutan ni Kristo nga wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway. Doon na day mga magtutukod pero nasa likway nila kining bato ang gitawag og bato sa pamag-ang. Sa pagsugilo nini sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Macarayo, sa pagkatuman na kinsa ang nasayod nini sa gisulti ni Kristo kung kinsa ang katumanan yun sa bato sa pamag-ang diin puli ni Hiuba nga bato. Gumikan kay ang atong Ginoong Jesucristo na nanukmat og nagpahinumdom. Pahinumdom na sa bersikulo 42 sa kapitulo 21 sa Mateo. Gingon wala ba mo kabasa? Kanang pagkasultiha ang iyang gikasulti iya gina mga tinunan. Ang matinunan sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga nagpahinumdom na nakasulat sa batos pamag-ang ila dayong gipaila o gituuhan. Nga ang batos pamag-ang gipahimutang niuba dito sa Sion mao ang atong Ginoong Jesucristo. Muna kung ila nang iwali o ila nang isulti, ila na ding ipaila. Nga ang batos pamag-ang mao si Kristo. Nas nakasulat sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20 matud pa ni apostol nga si Pablo. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta. Nga niini si Jesucristo. Mao na ning gipaila ng Pablo, mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Kung mao matinaw nga ang bato sa pamag-ang nga gisgutan sa tagna sa Isaias 28:16 nga si Hiuba nga bato mo'y nagpalo na nagpadala nini walay lain di ang atong Ginoong Jesucristo. Nanang pangutana, Brad Ronnie. Kining atong Ginoong Jesucristo kay mao may kapuli ni Hiuba sumala sa atong nabasa sa Biblia nga bato sa pamag-ang. Unsay gitukod sa bato sa pamag-ang nga maong atong Ginoong Jesucristo? Nagtukod siya og iglesia Reverend, sumala nga atong mabasa dinhi sa pahayag sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 mga kaigsunan inyong paminawan. Og sultihan ko ikaw matud pa sa atong Ginoong Jesucristo nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayod mabuntog kaniya. Busa matinaw nga sa ikaduhang hugna sa panahon na sa atong Ginoong Jesucristo ang gitukod mauna ang gitawag og iglesia, akong iglesia. Kung iwali sa mga apostol, ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga akong iglesia, unsang katawagan yan na Brad Macarayo? Opisyal gyud nga ngalan sa pagwali nas mga apostoles kanang iglesia ang gitukod ni Kristo gitawag ginag iglesia ni Kristo. Sulat ni Pablo sa Roma 16 pagpangumustay kamo ang usa-usa pinagis balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Pag-iwali na sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ang iglesia nga gitukod opisyal nga ngalan matud pa ni apostol si Pablo iglesia ni Kristo. Busa sa unang panahon ang gitukod sa Dios ang Israel mao'y ngalan sa katawhan sa Dios Hiuba nga mao ang Diyos nila, siya maong bato. Pero miabot man ang panahon nga gikat off, nagbuhat na usab og katawhan sa Dios. Diha sa kasunod na niya, gipadala ang bato sa pamag-ang mo si Kristo, nagtukod og iglesia nga ngalan Iglesia ni Kristo. Ang pangutana, unsa ba si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod sumala sa Biblia nga pagpaila dugang sa Biblia, Brad Ronnie? Gitawag ang atong Ginoong Jesucristo Reverend usab og kordero. Diin siya sa iyang kapanahonan na sa iyang pagtunga nagtukod siya og iglesia. Gitawag dayon og iglesia ni Kristo. Prueba dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon, "Tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha
sa kalibutan. Busa sa laing pagkapaila sa Biblia, ang atong Ginoong Kristo di ay gitawag og kordero, siya ang nagtukod sa iglesia o ang ngalan Iglesia ni Kristo. Na niining iyang mga katawhan nga gitawag og Iglesia ni Kristo saon sa usab nga paagi gitratar. Gitratar mga nagsunod dining programa, mga lagitong lamdag sa kinagitratar na usab ni Kristo ang iyang mga tao, ingon usab nga iyang asawa o pangasaonon ug si Kristo may lugar nga bana sama sa panahon kang hihuba nga ang iyang katawan nga Israel gitratar niya ingon nga asawa ug ang priba niya na pagabasahon kung nakapayang sa Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 7 hangtod sa 9 gingon. Managhugyaw og managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na. Og ang iyang pangasawunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Og sa pangasawunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli kay ang lino nga manipis mao man ang mga matarong binatan sa mga balaan. Ug ang manulunda mingon kanako isulat kini bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa paniapon sa kasal sa kordero ug sa mingon kanako kini mo'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Como si Kristo mao ang kordero, adun na siya pangasawunon. Ug kanang iyang pangasawunon matod pa sa Biblia mo kana ang iyang mga katawhan. Diin si Kristo milugar nga iyang bana ug ang iyang mga katawhan milugar nga iyang asawa. Hain pang dugang priba, Brad Makarayo nga ang mga katawhan ni Kristo nga gitawag og iglesia o iglesia ni Kristo gitratar nga ingon nga si Kristo maupod ang ilang bana og ang iyang makatawan gitratar pud ingon nga asawa. Sa sulat ni apostol nga si Pablo ngadto sa ikaduha niyang sulat ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 11, bersikulo 2. Kay ako may pagbati sa Dios nung pagpangabubuho alang kaninyo. Sanglit kamuugod, ako naman nga gikasaad nga maasawa sa usa lamang kabana nga mao si Kristo aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. Kung mao matinaw nga si Apostol Pablo iyang gisgutan nga sanglit kamuugod, ako naman nga gikasaad nga maasawa sa usa lamang kabana kaysa ilang bana sa ilang panahon. Mao ang atong Ginoong Kristo. Ang gihisgutan nga asawa, katong giingon ni Apostol Pablo nga kamo. Kinsa ba kanang kamo nga gisgutan isip asawa sa atong Ginoong Kristo ug si Kristo naman mao ang milugar nga bana niya na, Brad Rune. Ang kamo nga gipasabot Riberi ni Pablo nga maasawa ni Kristo mao kana ang lawas ni Kristo nga gihubad kanang mga membro. Dinhi sa sulat niya sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 inyong patalingugan mga kaigsunan. Kamo mao ning gingon dito sa ikaduhang Korinto 11:2 nga naasawa sa bana nga mao si Kristo. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin ni busa kadto di ay naasawa ni Kristo gitawag tog lawas ni Kristo nga kon sa English pa ni mga kaigsunan ingon si Pablo, now ye are the body of Christ and members in particular. Busa membro di ang gipasabot ni ini Reverend katong giingon ni Pablo kamo na asawa ni Kristo nga kanang kamo nga gisgutag asawa gitawag ka naglawas ni Kristo. Nga si Kristo naman ang milugar nga bana. Bana. Na karon ang pangutana ni ini karon sumala sa nakapayag sa Biblia hain ang lawas nga gipasabot og kinsa ang ulo niya ng maong lawas sa Brad Makarayo. Gumikan kay si Kristo mo ay nagtukod ana didto sa Mateo 16:18 gibasa sa kauban nga ministro kaganiha. Di modo. Si Kristo mao ang ulo ug ang iglesia yung gitukod lawas. Matod pa sa ni Apostol Pablo sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18, siya si Kristo ang gipasabot ni Pablo. Mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Bisag diha lang ta kutob. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo giingog lawas. Gumikan kay si Kristo ang magtutukod sa iglesia, si Kristo ang ulo, siya ang bana. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang kanang
iglesia nga gitukod ni Kristo nga lawas nga si Kristo ang ulo o bana sa atong nabasa opisyal nga ngalan sa nganang iglesia ang gitukod gibasa ko na kaganiha Roma 16:16 iglesia ni Kristo. So, busa matinaw na nga sa inyong kaisipan nga sa ikaduhang hugna nga panahon kapulid ni Hioba si Kristo ang bato sa pamag-ang. Si Hioba bato sa ato nang natun-an og ang mga katawhan na usab sa atong Ginoong Kristo gitratar ingon nga asawa og bana. Ang question karon o pangutana, nganong gitratar man alang sa kasayuran sa mga nagsunod karon? Gitratar man sa panahon kang Hioba ang katawan ng Israel, gitratar niya nga ingon nga asawa siya milugar nga bana, bisan sa atong Ginoong Kristo gitratar ingon nga asawa ang iyang mga membro o mga katauhan nga iglesia ni Kristo niya si Kristo maong bana, nganong gitratar man isip sa simbolikanon nga bana na nato ang Dios o kita nga katauhan ingon nga asawa. Tungod kay sa literal nga pagbuyo o pagmagtiayon, bana og asawa nag-ingon dinhi para makuha natong kahulugan sa Episo, matinaw dinhi nga giingon sa Kapitulo 5, versikulo 22 ug 23, sa literal nga pagmagtiayon, paghisgot og banag asawa gingon. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana, ingon nga sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon mo usab si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas ug siya maong manluluwas nini. Nganong gitratar sa Dios ang mga katawhan niya ingon nga asawa ug ang Dios bana? Tungod kay ang balaod sa magtiayon, kinahanglan nga ang asawa magpasakop sa bana nga masinugtanon. Kung gihimo ta nga asawa ang katawhan sa Dios, gihimong asawa unya ang Dios milugar nga bana, kinahanglan magpasakop ta nga masinugtanon sa Dios ug dili na ta mangita paglaing bana kundi ang atong bana kung maghisgot tag unang hugna nga panahon. Ang atong bana, kung Israel may gisgutang pundok, ang bana nila si Hioba di ang pamatud-an, ang ila lamang bana sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kaya ang iglesia ni Kristo gitratar niya ingon nga asawa, ang pamatud-an lamang aron dili ta mahimong nagpakigilawas nga mibulag na ta sa Dios, mao ang gisgutan nga si Kristo sumala sa Biblia. Nan niining panahon na gitinaw ba nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, Brad Macarayo, ang gitawag og asawa mao man ang iglesia ni Kristo o ang iyang mga katawhan, si Kristo milugar nga bana? Gitinaw ba nga ang ilag yung bana nga si Kristo mao gyud ang ilang giwali ngadtos mga katawhan sa ikaduhang hugna nilang panahon? Gitinaw gyud. Mao gyud gyapon plasadaha. Si Hioba sa una ang iyang Israel mao gitratar niya ining asawa, gimantala nila ang ilang bana nga mao si Hioba. Lamang ang kapalaran sa pagwali sa mga balita sa atong Ginoong Hioba gi-cut off. Mao pod sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo sa pagtungha niya gitratar niya ang iglesia nga iyang gitukod, ingon nga iyang asawa og siya milugar nga bana, buti pasabot masinugtanon ng iglesia ngadto sa atong Ginoong Kristo. Sa ilang pagkakatawhan sa atong Ginoong Kristo gumikan sila tinukod ay ilang gisangyaw ang ilang bana nga mao atong Ginoong Kristo. Kolosas 1:27-28. Gimbutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayon sa mga kadagaya sa himaya sa mga tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo ana kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo ang gipasabot ni Pablo mong among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tawo, sa among pagpanudlo sa tanang mga tawo, dias tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa sa ilang pagkakatawhan sa atong Kristo, kinukod sila gitratar ingon nga asawa, ang ilang bana nga mos Kristo mo ilang gisangyaw sa tanang dapit diin sila magwali sa maayong balita. Ngalan ni Kristo lamang. Busa, kung atong pangitaon nining panahon na karon mga kaigsunan, daghan ang nagpadayag nga sila daw katawhan ni Kristo. Og si Kristo pod ilang giwali, laylain nga ngalan sa pagtulunan. Na kung atong hunahon maglibog ta. Kay daghan man ang nagpalusot sa pagdala sa wali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Di kung atong ibutang sa simbolikanong pagkasugilon, sila di ay mao ang mga asawa ni Kristo o si Kristo nga
Kailang giwali, mao ang bana, pero ang pangutana. Ihurot ta na lang pagsugilon nga kutob sa nagdala sa pagwali nga Kristo, ingon nga bana na nila sila asawa. Kini ba pud ang ilhanan kung mangita tagkatawhan sa Dios? Sila ba ang nagdala sa pagkakatawhan ingon nga asawa diya kang Kristo, unya giwali nila si Kristo nga bana, mo bay ilhanan nining atong panahon na karon aron kanang ngalana? Mao ang pasakupan, Brad Ronnie, ilhanan sa tinud nga pagtulunan sa Dios. Ang tubag niya na, Reverend nga dili. Kay kung si Pablo nagpahayag sa iyang mga sinulat, isip usa siya sa katawhan ni Kristo nga ang pagwali, pangmantala, pagsangyaw sa ngalan ni Kristo padayon. Isip siya kibali asawa si Kristo ng ilang bana. Oo. Kung padayon man, di pili tag kinsang reliyon nga atong pasakupan sa nagwalig Kristo. O niya atong giingon nga sila o ato na lang acceptaon nga puros tinuod. Oo. Ato lang gihangyo, Brad Ronnie, nga inigbasa nato nini, dili lang ikasilo sa buot tungod kay ang Biblia man lang ang nagpamahayag og igo man lang kitang nagbasa og si Apostol Pablo mao man ang nanubag nini og nagsugilo nini. Tinuod ka na, Reverend, igo lang nato gibasa ang pahayag nga apostol nga si Pablo nga atong gihimong basihanan nining atong kapanahunan karon. Ngano nga ang mga ministros PBC mula magdala sa wali nga Kristo. Og wala pon magpadayag sa pagwali sa ngalan nga Jehovah. Oo. Pero nagtuota nga si Jehovah Dios, nagtuota si Hesukristo Dios. Tinuod ka na. Pero sa rason doon nalay utlanan sama sa panon kang Jehovah nga gibutangag utlanan nga dili na maipagpadayon. Mo kining atong ikapagpatinaw kanila, Brad Ronnie. Okay, basahon ko, Reverend, ang basihanan nga doon na po'y utlanan ang pagsangyaw, pagwali sa ngalan ni Kristo. Sa sulat ni Pablo unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, Biblia nga akong gamiton pagbasa mga kaigsunan, Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Nakitambayo yung sa mga Protestante ug Katoliko nga scholar sa Biblia. Pasabot gina nga dili kini amo ang mugna nga Biblia kay mga Protestante Katoliko nini nagtinambayongay para mamugna kining maong hulad sa maong Biblia. Akong basahon inyong paminawan. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Di man anta mga kaigsoona nagpahayag si apostol nga si Pablo nga duna sila'y kahibalo o duna sila'y pagwali sang pulong sang Dios, pero yang gisplikar gihatag to kanila silang kapanunan, pero yang gisplikar nga dili pa to hingpit. Nya duna po'y hingpit moabot katong dili hingpit katong pulong sang Dios nga ilang giwali nga dili hingpit kadtoy magataliwan kun mawala sa atong pinulungan. So sihon ta hain gipahinungod ni Pablo ang giingon niya nga pagwali sang pulong sang Dios nga naa kanila pero dili kadto kahingpitan ug kadtoy mawala or magataliwan. Sulat niya sa mga taga-Roma, mga kaigsunan sa Bibliang Katoliko gyapon nga hiligaynon, Kapitulo 10 versikulo 17 inyong paminawan. Giingon dinhi, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning giingon ni Pablo unang Korinto nga ilang giwali pero dili hingpit og mawala. Pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanangod kay Kristo. Busa matinaw reverend sa atong gibasa nga kini dayang pagwali sa ngalan ni Kristo, mga kaigsunan, dili maipapadayon kini kay giesplikada ni Pablo nga kining wali o pagmantala sa ngalan ni Kristo dili pa kahingpitan og kini mawala inig abot sa kahingpitan. Kung mao matinaw nga kung mangita detag pagtulunan o katawhan sa Dios nga atong ilhon, subo man nila pamalandungon kay basig mo sila nga naghimo lugar ta Brad Macarayo, Brad Ronnie, sa unsay tawag nila o gi-atake baka o gitirahan baka, dili man atira kay kung ingnon pug atake, kung ino pug gitirahan, ay si Apostol Pablo ang nagtira o nag-atake niya na. Dili na di ay mao ang pasikaranan nga ilhon nga tinuod tungod kay nagdala sa wali nga Hesukristo. Nakaron ang atong susihon kay dili naman day ka na ilhanan sa pagkakatawhan sa Dios. Hain naman day ta nga mga katawhan nga kana sila balido nga mao na poy gamitong kasangkapan para pag-agni mga mahalamong tigpaminaw. Basahon kong nakasulat dinhi sa pinadayag o sa katagna Kapitulo 22 versikulo 17 inyo lamang patalinghugan ang nakapahayag
sa atong pagabasahon. Ang espiritu ug ang pangasawunon mao na ning ikatulog hugna. Nagaingon, umari ka. Og siya nga nagapatalingog paingna umari ka. Og ang Ginoo paria ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Sa tagna sa atong nabasa sa Biblia, na nausab ang gisgutan ang espiritu ug ang pangasawunon. Kung mo gisgutang pangasawunon, wala pa kini maasawa. Tagna may tungod sa gisgutan nga espiritu ug pangasawunon nga nag-invite may tungod sa gisgutan nga umari ka ang pangutana. Kinsa man ang gisgutan dinhi nga espiritu Brad Bacarayo nga dunay pangasawunon kay sa atong nabasa sa Biblia ang kordero sa 19 city hangtod sa 9 mauman ang may pangasawunon. Ang kordero ug ang kordero si Kristo samtang kini nagisgot mag-espiritu ug ang pangasawunon. Kung kinsa ng espiritu nga doon na po'y pangasaunon, nagrepirar po na pangasaunon, mga katauhan ra ba na, atong gisusi, kinsa ng espiritu. Espiritu Santong gipasabot. Dini sa nakasulat sa Pinadayag 22, versikulo 17, sa gibasa ganiha ang kuanban, kining King James Version, o SDA Bible. Basahon ako ang gitawag ang pulong sa Dios. Giingon diri sa pagpahayag. Malaga pong sitas, miingon ang Espiritu Santo, og ang babae nga kaslunon, dali, og ang tanan nga naminaw, giingon mo ingon usab nga dali si bisan kinsa nga giuhaw ug gustong moinom muduol ug mudawat sa tubig nga nagahatag og kinabuhi kini walay bayad. Kung kinsa katong espiritu nga adunay pangasawunon, walay lain mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia. Busa kini di ay tagna kabahin sa Espiritu Santo ug kabahin sa iyang mga tao nga ang gamiton nga ilhanan dili na sila magwali og hiuba, di pod magwali og Hesukristo. Kundili Espiritu Santo ang gabiton nila og ang Espiritu Santo isip ilang bana og sila isip asawa magwali sa ilang bana nga Espiritu Santo. May tagna ba sa Biblia, Brad Ronnie, nga magwali og Espiritu Santo og busa kanay hinungdan nga natuman diri sa atong mga bahin? Adunay tagna, Reverend, basahon ko din sa nakasulat sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12. Tagna, kini mga kaigsunan sa mga tao nga magwali sa balita nga Espiritu Santo inyong paminawan. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon, kundili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon. Gika pahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda, nangandoy sa pagsudong. Basta mao kini ang tagna, Reverend, nga mga tao nga magawali sa balita sa Espiritu Santo ug dili na to ikaulaw nga ang katumanan ini mga kaigsunan walay lain kini inyong gipatalingugan mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Busa ang Espiritu Santo usab mga mahal namong tigpaminaw mo ni ang giingon nga ang mga katauhan sa Dios nga nag-imbitar nga umarika sumala sa Pinadayag 22:17, ang Espiritu Santo aduna po'y kaugalingong titulo. Bato nga puti sa Pinadayag 2:17 nga adunay bag-ong pangalan diya na sa batong puti. Nga ang bato nga puti dili si Hesukristo kay si Kristo bato man sa pamag-ang. Og dili pod siya kay siya bato. Busa kana repirado sa Espiritu Santo. Nga adunay titulo sab siya nga bato nga puti ug ang tubig nga ipainom mo ng Espiritu Santo. Tungod kay sumala sa Biblia nga the message sa Episo 5:18 nagingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Ipainom di ay ang Espiritu sa Dios. Nga ang Espiritu sa Dios nakasulat sa Matthew 3:16 nga ang Espiritu ingon og salampati ang Espiritu sa Dios. Sa 3:21 og 22 sa Lucas, ang Espiritu sa Dios mao ang gitawag og Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun. Sa Biblia, ipainom ni og atong nabasa nga ang modala sa pagpainom aron kininang dawaton ang mga katawan sa Dios isip asawa ngang bana nga atong giwali mao ang Espiritu Santo. Og sa Biblia, Brother Ronnie, saon sa ba gipakasama ang wali nato nga Espiritu Santo? Ikita man nga mga ministro sa PBCM ang nagwali sa Espiritu Santo. Gipakasama kini og bugnaw nga katubigan ug mulutaw kini sa halayong yuta, Reverend. Sumala nga atong mabasa
sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka giuhaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Kung mao matinaw, kung asa magsugod ang maayong balita, nga ibalita sa mga katauhan sa Dios o asawa sa Dios nga ang ilang ibalita, ilang bana nga mong Espiritu Santo, gipakasama diag bugnawng tubig kining balita nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gisimboluhan usab og tubig nga kinanglan ang tawo mo inom niini. Nga ang pag-inom mao ang pagdawat sa atong mga pagwali sa halayong yuta. Diin man nga pagkahalayo Brad Macarayo pagkamatuman kini. Diya kini mulutaw sa halayong yuta sa gitawag og Isaiah chapter 43 verse 5 sa hubad ni James Mopat giingon, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Gikan sa layong silangan pagadadon ko ang imong kaliwatan, o gikan sa layong kasadpan pagatigumon ko ikaw. Kung sa matangas pagkahalayong yuta, halayong silangan ang gipasabot. Busa doon na di ay mga kaliwatan nga pagadadon sa Dios sa maong bulaton, nga ang bulaton pagwali sa ilang bana nga mao ang Espiritu Santo og sila nga nagwali, ingon nga gitratar, ingon nga asawa sa tagna sa Pinadeg 22:17. Halayong silangan di ang katumanan. Og sa paglutaw ni ami sa Pilipinas ang pangutana, kinibang Pilipinas din kita din hinilutaw, bradrone, kinibay halayong silangan? Ang nasod nga Pilipinas rin nahimutang gyud sa halayong silangan. Usa ka libro magpamatuod nini nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa page 114. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa ato pa, sa panahon ni Legazpi, mga kaigsunan, kining Manila mo'y sentro sa patigayon dinis Pilipinas. O kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro usab sa negosyo, komersyo, nga nahimutang sa halayong silangan. Kung mao, mga mahal na namong nagsunod ni ini karong istasyon Bandera FM 107.3 atong napatalinghugan nga ang mga alagad sa unang hugna nga panahon kang hiyuba si hiyubang nagtukod Israel gitratar niya ang iyang asawa pero doon ay pag-cut off no unya ang nasunod mao ang atong Ginoong Kristo ang bato sa pamag-ang kay si hiyuba bato man siya nagtukod og iglesia gitratar usab niya ang katawhan ingon nga iyang asawa siya may lugar nga bana apan adunay pag-cut off may lugar na usab nga ang kapuli mao na usab ang tagna sa Espiritu Santo ug ang iyang asawa nga ang asawa maong katawhan magwali sa Espiritu Santo mo na kini karon ni ining atong kapanahonan. Among gipanghinaut nga nalamdagan kamo sa kamaturan og sa sunod pang Domingo inyo pang subaybayan o sundan kami aron makita o mabati pa ninyo ang dugang pang mga kamaturan nga pagpamatuod namo diya kanyo. Og sa ngalan na lamang sang magtutulo Master Tomas Denio Senior kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Uinyo sa ngalan sa mga kaubang ebanghilista o ministro. Kinasab si Brother Hermogenes Macarayo. Kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.